nagkabuli-buli yun si Pambari 4 para makaingon yun ang mga katawhan nga tanawa di yun lagi de kibaw lagi. Pero ang mga katawhan sa probinsya mga par kay nakasabot man sa strategy ni Gwen nga gusto niya nga si Pambari 4 iniglingkod unya niya sa Kapitolyo magkabuli-buli yun. So mayong adlaw kanatong tanan o welcome back sa atong channel. And then daghan kayong salamat mga par sa inyong suporta. Ug sa ako ang mga viewers nga wala pa nakasubscribe, palihog kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload nga mga video reaction. So karon mga par is June 29. So last day na lang ni Gwen Garcia ugma mga par sa Kapitolyo sa June 30. Ugma sa utong tutok mo naog na si Gwen diha sa Kapitolyo mga par. Unya mo puli na usab si Pambari 4 sa Kapitolyo ugmang adlaw. Ug gani mga par si Gwen Garcia kauban ang iyang mga staff ganiha. Ang katong magamit niya nga to sa ihang opisina sa Kapitolyo nang gipanghakot na nila ganiha mga par kato mga chairs, kato mga tables o uban pa mga par nga iyahang personal nga gamit. Iyan ang gipangkuha ganiha o hawa na ang iyang opisina mga par. Pero bisan pa man niya na mga par nga nang hawa na si Gwen Garcia, nang hakot na sa iyang mga gamit sa dito sa iyang opisina. Pero ang iyang team wala pa i-transisyon sa team ni Pambari 4 mga par. Wala pa niya gi-turnover nga to ni Pambari 4 ang katong mga dokumento diha sa Kapitolyo nga katong mga importante kayo nga mao niya isundon unya ni Pambari 4. Pero wala pa niya gi-turnover ni Pambari 4 mga par. Kay gusto ni Gwen nga sa unang adlaw paglingkod ni Pambari 4 diya sa Kapitolyo nga magkabali-bali si Pambari 4 mga par. Kay gusto siguro ni Gwen nga yang ipalabas, yang ipakita sa mga tao nga para makaingon yun ang mga katawhan nga nagkabuli-buli yun si Pambari 4 para makaingon yun ang mga katawhan nga tanawa di yun lagi de kibaw lagi. Pero ang mga katawhan sa probinsya mga par kay nakasabot man sa strategy ni Gwen nga gusto niya nga si Pambari 4 iniglingkod unya niya sa Kapitolyo magkabuli-buli yun. Kay wala pa may transisyon ang team ni Garcia nga to sa team ni Pambari 4. Mao nang normal ra kana mga par. Bisan kinsa nga politiko, bisan kinsa nga officials nga bago nga molingkod nga magsunod sa lain, normal ra kana mga par nga medyo masaag pag yun kay siyempre dili man na iyahang agi. Mao ni ang kang Pambari 4 karon mga par medyo masaag pag yun si Pambari 4 niya na kay wala pa may transisyon sa iyang team. Pero ang mga katawhan mga par mosabot naman niya na kay ang kaning mga katawhan sa probinsya mautukan kayo ni mga katawhan sa probinsya makasabot yun na sila kung giun sa pag lisod-lisod si Pambari 4 nya. Ugma naman gyud mga par atong tan-awon ugma kung unsay reaksyon ni Gwen Garcia o unsay reaksyon ni Pambari 4 inigaabot nila ugma sa Kapitolyo mga par. Kung mo congratulate ba si Garcia ni Pambari 4 or dili ba. Kay si Gwen Garcia mga par kanang nagisakitan pa gyud sa iyang kapildihan. Maglisod pa gyud siya og dawat ba. Muna nga wala pa siya transisyon nga gihimo nga to sa team ni Pambari 4 mga par. Kay paminaw niya nga murag nang gadamgo gyud siguro si Gwen Garcia ba. So sa kato mga supporters ni Gwen Garcia nga mga viewers nako, pasensya kayo ninyo mga parha nga kanang saon man nga nang lahi-lahi man taog panglantaw. Kunya mahinaot ta mga par nga peaceful ikaw mga par ang
ang pagkanaong ni Gwen Garcia di sa Kapitolyo peaceful pud unta ang pagsaka po ni Pambare 4 di sa Kapitolyo. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. And then palihaw kong subscribe mga par para ma-update mo sa atong i-upload ng mga video reaction.